Sa tanan nga sugilanon sa aswang, ang Pilipinas mo'y pinakaalaot sa tanan. Mangutana mo nga naman. Tanawa ang aswang sa Europe, aswang sa Amerika, aswang sa Scandinavia, aswang sa Russia. Ang ilang aswang dito, magsakay og silhig. Oh, unsa may Cebuano day sa word nga witch. Aswang. Oh. So magsakay sila og silhig. Napa sila'y pet nga iring, itom. Pero sila na ay sanina. Napud sila'y kalo. Kung tanawon pud nimo ang ilang ilong taas, sumala sa drawing. Pero tanawa ang Pilipinas. Ang Pilipinas nga aswang, walay sakyanan. Mulupad, putol. Oh. Mao na ang aswang sa Pilipinas, mo'y pinakaalaot sa mga hulagway nga mga sugilanon. Kaya mao'y gipatutuo sa mga katigulangan, mituo ang mga sunod nga mga henerasyon, pero kining atong aswang, di na musalir sa ilang aswang. Mas lindot ilang aswang, kay bisan pag-aswang na isakyanan. Atua wala. Ingon na putol, magbitay pag yun ang tinai. Kunya na ipako, guba pag yun na. Asa ka niya na. Tungod sa mga gikabilin-bilin. Mao na nga kita diri sa Pilipinas, matinuutuuhon kayo. Kining atong gisgutan diri gabi, aron ka na sa pagsulbad sa sugilanon, nga ang kalag, dili di ay siya kadtong mubalik. Dili kadto siya ang mga nangamatay. Kung kinsa gani ang kalag, ang mga tao. Karon, niya. Ang ato karon nga isgutan, sa di pa na ako ipakita ang atong title, gisulti naman to. Akong usbon ng pangutana. Kinsa sa inyo ang mutuo nga matapos atong kalibutan? Okay? Ang mga bata, tanaw din sa mga dagko, umuisa kay muisa pud sila. Sa ato pa, wala sila kayo huna-huna pa kung matapos bang kalibutan. Musbon ako, kinsa sa inyo ang nagtuo nga matapos ang kalibutan? Eh? Wala. Sa ato pa, dili matapos ang kalibutan. Ato nang tunan karon. Sumala sa gisulti sa Biblia. Kini nga picture dito na sa Ukraine. Ilang gigamit ang howitzer nga mubomba sila padulong dito sa Russia. Na sila sa border. Mo na ilang mga armas nga ginagamit. Karon, gisulti daan sa Mateo 24 nga sa katapusan nga mga adlaw, ang mga tao makatagamtam og gubat, huluhungihong sa mga gubat. Unsa man ang huluhungihong sa gubat? Pareha ba ni Pilipinas og China ba? Nag-ilog sa West Philippine Sea. Hoy, basig maggubat ni, ginatagaan tag-armas. Pero wala pa yung nagubat nga hitabo. Mo nang giingon nga huluhungihong sa gubat. Karon kini nga hulagway, gisulti gyapon na sa Mateo 24 sa katapusan ng mga adlaw, sa dili pa mabot ang Ginoo, makatagamtam ang mga tao, hilabihan kagutom. Gutom nga makita nimo ang mga kwirdas sa ilang mga dughan. Gusto ba sila nga mag-ingon na ini? Dili. Pero diri sa tuwa, wala patay gutom, tagaan tagsudad sa tong ginikanan, ay di ko ni ana. Mamili. Ay wa manay lami. Pero abi ninyo sa lugar sa Haiti, sa hilabihan nilang kagutom unsa ilang gihimo? Kana bang yuta nga kulonon ba? Kana bang ginahimo ganig kulon? Hilo ba? Orange. May pagka-orange og nya, mga brown-brown. Clay. Ilahan na nga gilimpyuhan, gikuha ang mga bato-bato. Unya kinahanglan ila nang isalaon nga limpyo gyud nga mogawas nga walay mga bato-bato. Ilahan nang ipurmahon, butangan nila sugar, i-bake nila sa adlaw. Unya pagkatapos iagi og init kay para nga mapatay ang kagaw, ipakaon nila sa ilang mga tao.
Niwang kayo sila. Unsa may sustansya makuha nimo sa yuta nga imong kanon. Mao na nga ang makita tod naman katawan mo nga inana. Kay wala pa man ta nakaagi og ingon ini. Pero sa dinha nga niabot ang Yolanda dito sa Leyte, ang mga bata bisan nagalakaw sa dalan, tubig, malakayo ga crack na tubig, tubig. Nangita ba sila og pagkaon? Una nilang gipangita, tubig kay walay tubig. Kay ang tanan nga mga katubigan na impatay. Patay nga manap, patay nga tao. Alam mo inom sila diha. Dili angayan mo inom sa tabay. Dili angayan mo inom sa tuburan, dili angayan mo inom sa bomba. Kay nagbaday ang mga patay. Muna ang mga tao gapangayo, tubig, tubig. Mao bitaw na nga kana nga hulagway sila gaguol ba ilang kasing-kasing kawa naging sila mahimo. Muna nga bisan pa man kung yuta butangan og sugar kauno na lang na nila aron sila nga mabuhi. Karon usana nga gisulti sa Biblia moabot sa katapusan ng mga adlaw. Kining Pilipinas nakasinati, nakahinumdum ko gamay pa ko. Mga high school siguro ko, gingon nga, tabang Mindanao, unom ka bulan, wala gi ulan-ulan dito. El Niño. Hilabihan. Ang mga tao sa bukid, mas makasustainer pa sila. Kay bisan pa ang mga gabi paw. Kasabot mo gabi paw? Kakita mo gabi paw? Wala. Iyang dahon, pwede ninyo nga ihabol. Pero tinalapada iyang dahon, mura gabi. Pero ang iyang unod yan, kung imo ng kanon, katul kayo. Badyang ba? Ilahang gikuha ang unod, gipanita nila, unya gi-chop-chop nila o ginagmay, gibutang nila sa sako, gibutang nila sa suba nga nagadagayday. Wala magilaing nga makaon. Inig kaugma, kuhaon to nila, usapan nila lungagon. Aron lang yun nga mga buhi. Ang mga saging, piyasot kayo o gunod. Pero kaunon gihapon nila. Pati mga gani, akan ganing saging, di ba, panitan naman na to. Bisan panit, kauno na. Kay para lang yun makasurvive kay gano, jutay lagi kay ang pagkaon nitong higayon na. Muna, ang campaign sa una, Tabang Mindanao. Dili sa Cebu, wala pa kay katanan na kasi natin. Pero the time will come, sa dili pa mabot ang Ginoo, ang tibuok kalibutan, sa patak-patak nga lugar, makastagamtam ni ining hilabihan gid kagutom. Kini, sa panahon sa linog, part sa Mindanao, ang mga karsada, perting buak ka. Ang mga building, tumpag. Maurag gihapon ang gisulti. Muabot ang panahon nga mo sa gunso na gani ang panghitabo. Magsigig kakusog ang linog. Hangtod nga ang mga tao mapasalawan, ang ubad mo biya sa papangalagad kay miyon sige migsampit o Ginoo, lagi Ginoo nga mitabang namo. Biya sa pagtuo kay nga naman ang tagna nag-ingon ang mga tao nagsampit to do Ginoo pero miingon si Kristo inigabot sa anak sa tao makakaplag ba kaha siya og pagtuo sa yuta. Dako kayo ng pangutana. Naakha ta sa atong pagtuo inigabot sa Ginoo. Kana siya mga warning signs. Kini ang adlaw nato muhatag hilabihan kainit. Mao na makakos og heat stroke. Sa Amerika, maglakaw lang ka sa dalan, matumba ka kay tungod ang tubig nahubas sa imong ulo. So sama nga mo inom sila ilap yung bubuan ng ilang ulo para lang yun nga mubugnaw kay ang temperature perting taasa. Perting taasa. Ngaron niya. Kining atong mga sugilanon gipangtun-an dinhi. Dili ni siya ingon nga tinumo-tumo kay tungod na record gana sa Biblia. Ug tanan nga mga sugilanon niya sumala nini pinadayag uno-uno nagingon ang pagpadayag ni Hesukristo. Kinsay nagpadayag? Nga gihatag sa Dios kaniya sa pagpadayag ngadto sa iyang ulipon. Kinsa man iyang ulipon? Bisan sa mga butang nga kinahanglan mahitabo sa madali. O gisugo niya o gipaila kini pinagi sa iyang manulunda ngadto sa iyang ulipon nga mao si Juan. Usa na niya katinun-an. Usa niya ka disciple. Nga mao ka na nagsulat sa libro sa pinadayag. Ug mao pud na nagsulat sa libro sa Juan, 1 John, 2 John ug 3 John. Gani siya ang gitahasan sa Ginoo nga gipadayag. Unya iyang gisulat. Kinsay nagsugo? Si
Jesus, Jesucristo. Okay. So, unsaon na to paghubad aron masabtan nato ang mga simbolo sa tagna sa Biblia. Una, duha ka prinsipyo, masabot ang Biblia pinaagi sa paghubad sa iyang kaugalingon. Dili kinahanglan ang tao mo interpret, pero naargi hapon sa Bible ang iyang tubag. Sama ingon ini. Ang sahing baluan kini una sa tanan nga walay bisan kinsa, una nga tagna sa sulat nga nagagikan sa kaugalingon nga pagsaysay. Sa ato pa dili kaugalingon nga buot-buot sa tao. Kay walay tagna nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, kundili sa balaang mga tao sa Dios mingsulti sa ginadala sila sa Espiritu Santo. Unsa sila nga klase nga tao? Balaang mga tao sa Dios. Gigamhan sila sa Espiritu Santo. Mao nang uban usay mo ingon nga nganong tuo man kaniya ng Bible nga sinulat ra man tao. O sinulat siya tao, pero balaang tao, dili taong makasasala. Mao na nga kay kung panalitan ibutang nato dili tao ang nagsulat sa Biblia. Kung panalitan ang misulat sa Biblia ang manok. Onya gibasa sa tao. Akong pangutana mao ni, kinsay bright, manok o tao? Tao. Manok. Nganong manok man ang bright? Okay, siya go'y nagsulat. Niya ang tao rin ibasa. Kuha ninyo? Mao na nga moingon ka, ngano mo tuman ka sa Biblia nga sulat ra man tao? Gisulat sa tao aron masabtan sa tao. Alang isulat sa manap niya basahon sa tao. Gisulat sa tao aron masabtan sa tao. Mao na ang tuyo sa Ginoo. Karon, mao na siya ang una nga giingon nga ang Biblia mao'y muhubad ra sa iyang kaugalingon kay naa dihan tubag. Ikaduha, itandi ang kasulatan sa kasulatan. Unsay giingon ni Mateo, unsay giingon ni Juan, unsay giingon ni Marcos, unsay giingon ni Pedro, unsay giingon diri ni Moses, unsay giingon tanan nga mga magsusulat itandi nimo. Kung nagkasinumpaki ba sila? Kay niya ang pagkasulti. Kinsa man ang iyang tudluan og kaalam. Ug kinsa man ang iyang pasabton sa balita, sila ba nga mga gipanguha sa dughan? Unsa may gipanguha sa dughan? Mga bata ba? Kinsay tudluan nimo? Ikaw ha, magtuon ka sa science. O ang bata karon nga dako na, nga naipagbuot. Unsa man mo eskwela ta? Kanang gamay nga bata o kanang city anyos? Pag city anyos, moingon ang maestra, ugma ha, himuan ninyo ang inyong homework. So mag-instruction ang maestra, ang estudyante mo tuman. Alang-alang ang bata, ugma ha, himuan ang imong homework. Usa man pagkasabot niya na. So dili siya ngayon nga itudlo nimo sa bata nga way bot. Kadto sa mga tao nga nanay bot, dili nining mga gipanguha sa dugan. Kay kini mawang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo. Lagda ibabaw sa lagda, lagda ibabaw sa lagda. Dinhi madyutay, didto madyutay. Unsay bot pasabot nga na? Yeah. Tagaan ta mog example. Kung mahitungod man gani sa mga kasulatan nga gisaysay, pag ingon din ha, sugo ibabaw sa sugo. Kana unsay bot pasabot na? Lagda ibabaw sa lagda, dinhi madyutay didto madyutay. Sama ingon ini. Pag ingon sugo ibabaw sa sugo, gibasa nimo diri ang sugo. Kini nga sugo nga imong gibasa, naibabaw ni siya sa sugo nga gikan dinhi. Naibabaw pag pakli nimo naibabaw siya. Sugo ibabaw sa sugo. Dayon, lagda ibabaw sa lagda. Ang nasulti diri giibabaw na pud diri. Dinhi madyutay, didto madyutay. Mao na ang pagtuon. Kay ngano man kung maghisgot ganita sa unang panahon manggod, hilig ang mga tao og sulat og love letter kung na sila uyab. Pero karon wala na gasulat kay ngano text naman. Mao na inig-away, delete. Makita pa nimo usab di na. Dili na. Pero sa unang panahon, pag ingon nga nag-away, ang sulat ilabog. Pero pagkaon niya puniton, di lang basahon. Pero sa dinha nga naulian na siya, iyang basahon na pod. Sa among mga henerasyon, no, among ginatipigan ang mga sulat. Mao na nga bisa na og matigulang na, gibandol na, gibukusan og lastiko, unya abrihon nimo ang sulat. Malingaw mi.
Kay ngano naisulat. Pero karon nga henerasyon text na lang. Mao na siya giingon nga dinhi majutay didto majutay ang ato nga mga pagtuon, mga pagbati kana nga gisulti sa Ginoo alang sa iyang katawhan. Okay. Karon usbon ako matapos ba ang kalibutan? Dili. Ato lang tanawon ha. Karon basihan nato kini sa sugilanon sa Daniel 2. Mao ni ang atong sinugdanan. 2,500 ka tuig na nga minglabay. Gisulat ka na sa Biblia alang sa atong pagtuon karon. Okay. Ang Babylonia, uda sa tanan gisgutan ka na unom ka bisis sa libro sa pinadayag nga gisulat ni Juan. Ug kana siya nagsulti ka na sa katapusan nga gingharian. Apan sa previous niini nga panghitabo kanang gingharian nga Babylonia, na-record ka na sa libro sa Daniel, unya ang bantugan nga hari nga ginganlan og si Haring Nabucodonosor. Lisod no? Nebuchadnezzar sa English, sa Cebuano, Bisan ako, nasipya. Nabucodonosor. Murag na himong dinosaur. Okay, si Haring Nabucodonosor, nagdamgo. Apan siyang pagdamgo, nakamata siya, wala pa ang buntag, siguro mga alas 2, alas 3. Dili na siya kabalik og tulog, kay natublag siya siyang damgo. Nagsigin siya lakaw-lakaw, dugay man kay musiga ang adlaw. Kay ngano mangutana siya sa iyang mga sakop nga mga bright nga mga tawo. Abi ninyo unsa ang hitabo? Pagkabuntag na niya na iyahang gitawag ang iyahang mga bright kay mga tawo gingalag mga manggi alamon. Unsa dali mo diri? Nga naman, Senyor Hari, sumala sa record sa Daniel 2, G11. Mingon siya nga, nagdamgo ko gabi. Unya, nalimot ko sa akong damgo. Ang akong hangyo ninyo, sultihi ko una kung unsa tong akong damgo kay nalimot ko. Pwede na? Pero mao na ang gingon sa hari. Unya, human ko ninyo masultihan kung unsa akong damgo, sultihi ko unsay meaning. Abi ninyo, miingon ang mga tao ng mga bright, dili, Senyor Hari, oy, murag sayop na. Ingon ang hari, nga tudluan mo mo nga ako may hari. Asa may labaw, kamo ako. Labaw ka. Nya mo na akong hangyo. Nalimot ko sa akong damgo, sultihi ko kung unsa ang akong damgo, unya, hubada. Kaya kung dili gani mo makasulti, papatay tabutanan. Nangurog ang mga tao, pero ni ay nangahas sa pagtubag, ingon siya. Ang mga kaldianhon nanubag sa atubangan sa hari ug niingon, walay bisan usa ka tawo sa ibabaw sa yuta nga makakapahayag niining mga butanga sa hari. Ug walay bisan kinsa lain nga arang makapahayag niana sa atubangan sa hari, gawas ang mga Dios kansang puloy-anan wala sa unod. Siya dili kami ang makasulti nimo, Senyor Hari. Kay unod man mi. Kanang Dios nga dili napuyo sa tawhanon nga unod. Mo na makasulti kanimo. Unya asa man na nato pangitaon, asa man na siya nagpuyo. Ambot lang. Sultihi lagi ko kay hanap perti na sukuha sa hari. Abi nimo unsay gingon sa hari? Pag-abot sa bersikulo 12, tungod niini ang hari na suko ug naglagot sa hilabihan ug nagsugo sa pagpapatay sa tanang mga taong manggialamon sa Babylonia. Tuwa na. Ingon ang hari, sinilduhan mo, gitagaan mo og pagkaon, gipapuyo mo sa balay libre, wa mo'y bayad. Unya pagkatapos anaon ko niyo pagtubag. Ipapatay ka mong tanan. Wala na ang mga tao. Sao man na ito pagtubag na sa hari? Mo gihapon mo tubag ta, mo himuan na to. Ipatyon gihapon ta kay sayop. Sao man na to ni? Karon kana nga balita mikaylap sa tibok ning harian. Unya si Daniel yan ang higayon na batanon pa. Nakabati man siya kay siya manggialamon man na butang man siya sa grupo sa mga manggialamon. Ako di ay pati ako ipapatay ko sa hari. Mo na nga miduol si Daniel ngadto kang Aryok. Yun siya, ayaw pud padali-dali ang hari. Muhangyo ko gamay nga panahon bi. Daniel 2:16. Og si Daniel misulod og naghangyo sa hari nga tagad siya unta siya og panahon. Tagaan siya gamay panahon lang. Og iyang sayran ang hari sa kahulugan sa maong damgo. Mao na nga, misugot ang hari. Siya, sigurado ka? Kay batanon pa man siya. Sigurado ka? Sige, Senyor Hari. Tagay nung pa na. Ayaw na, karoon nga ipapatay ni.
Wala man pud mi nahimo nga dautan. Tagay lang ko panahon. Pag uli ni Daniel, pertinggo ulan ni Daniel. Siya unsaon man ako ning damgo sa hari. Iyang giingnan niyang amigo, si Azariah, si Hananiah, ug si Mishael. Sa lain nga pinulungan, ilang ngalan si Shadrach, Meshach, ug Abednego. Iyang giingnan, ang hari ba, nagdamgo niya, ipapatay ra ba ang mga manggialamon? Pati mo, intram mo. Pero puro na sila batanon. Pero ang nakadiferensya lang ni Daniel sa uban, siya masinulundon kay sa Ginoo. Mainampuon kayo. Siya magampo ta. Ang luhod sila magampo Ginoo. Tabangin taon may Ginoo nga dili may mga matay kauban ni ini mga manggialamon nga tao. Kung unsa man gani ang damgo sa hari Ginoo, isulti ka namo Ginoo. Unya ang meaning po daron mo masabtan nganong ingon na ana pagkagabi. Naghigda si Daniel, uy gidamgo siya. Gihatag sa Ginoo ang damgo sa hari ngadto kang Daniel. Baudi na. Iyag yung hinumduman ni Daniel niya. Isa diha sa damgo, nangutana siguro si Daniel, Ginoo sa may meaning niya na. Gipakita na po sa Ginoo ang meaning. Karon mao ni ang hitabo. Sa dina nga pagkabuntag na, giatubang ni Daniel ang hari. Niya si Daniel miingon. Versikulo 26 ngadto sa 28. Apad adunay usa ka Dios sa langit nga mopahayag sa mga tinago ug siya magapahibalo kang haring Nabucodonosor. Mao na nangalan sa hari, no? Nabucodonosor. Hapit ma-dinosaur. Sa mga butang mahitabo sa ulahing mga adlaw. So, ang mahitabo, ulahi pa nga mga adlaw. Gidamgo niya na sa hari. Pero ang panghitabo, bisan sa itong kapanahonan, niya ang katumanan. Ang imong damgo o ang mga padanahon sa imong ulo, sa ibabaw sa imong higdaanan, mao kini. Sa mana? Ingon ang hari. English lang ni, pero hubado na ako sa Cebuano. Ingon siya nga, o ikaw hari, nagtanaw, og imong nasudong, ang dako kayo nga larawan. Ang larawan nga nakita nimo ang iyaha nga kasilaw, nga pagkamaayo, siya nagtindog sa imong atubangan, hilabihan ka makalilisang, og kining maong larawan ang iyang ulo, sama sa ulo nga bulawan, ang iyang dughan, og iyang mga bukton, pilak, ang iyang tiyan nga to sa paa, tumbaga o bronze, ang iyang legs, puthaw, ang iyang tiil, partly yutang kulunon, o puthaw, og imo nakita nga naibato nga naputol gikan sa bukid, walay kamot, nga naglabay niini ngadto sa larawan, og ang iyang tiil na igo, ang puthaw, ang yutang kulunon, nga pulpog, ang puthaw, ang yutang kulunon, ang tumbaga, ang pilak, ang bulawan, nga dugmok sila, og dahimong upa sa panahon sa ting-init. Og ang hangin naghuyop kanila og wala na gyud sila hikit-i. Og ang bato nga nakaigo sa maong larawan nahimo nga dako nga bukid og milukop sa tibuok kalibutan. And the stone that struck the image became a great mountain and filled the whole earth. Ang bato nga miigo sa larawan nahimong dako nga bukid og milukop sa tibuok kalibutan. Daniel 2:31 at 35. Abi ninyo ang hari perting lipaya. Siya mauna akong damgo. Mauna ako sa langit. Salamat kayo. Lipay ang hari. O gitagaan niya reward si Daniel. Yung siya, ang meaning, unsa meaning? Ang meaning na pod. Ingon day di Daniel, kini mao ang damgo. Unsa man ang but pasabot ni atong maong larawan, ingon day ni Daniel, ikaw mao kadtong ulo nga bulawan. Ako ang ulo? Sa ato pa, sige ang punuan, ang brat niya bulawan, bililhon ko ng bulawan. Siya ka na ba? Niya, unsa may hinahimo niya na? Karon nganong ginganlan man ang gingharian sa Babylonia nga bulawan niya. Ang Babylonia, naghari siya sa tibuok kalibutan, ingon nga, siya yun ang naggawi ba? Kaya wala pa may mga tao sa uban ng mga isla. Diri sa Pilipinas, wow, mawa pa man siguro yung tao niya ng higayon ha. Kay gikan din hidapita ang cradle of civilization. Gikan sa Europe. Ang Babylonia, may hari siya sa 605 hangtod sa 539 BC. Makita ninyo nga ang number going down. Maghisgot kayo kag BC, 539, 538, 537, going down ang iyang countdown. Mao na ang ulo nga bulawan. Tanawa ang kadakon sa iyang gingharian. Mao na ra kadako. Kini diri nga bahin, mao ni diri ang Israel.
Kanadapit mao na diha ang Syria sa karon, nya kini mao ni ang Babylonia. Okay. Karon, ang Babylonia makitaan sumala sa archaeological findings ilang gikot-kot dito sa Iraq. Nakita nila nga ang ilang mga buildings ang pintal bulawan. Oh, bulawan ang pintal. Gitunaw nila og mo'y gipintal aron nga magasiga ang maong ilang gingharian labi na kung maigo sa adlaw. Unya, kay bright man kayo si Hari Nabucodonosor, isip usa ka hari, usa pod siya ka engineer. Siya nagtukod og usa ka building nga iyang gitamnan og mga fruit bearing trees. Asa man kakakita diri nga taas kay ga building nga nay kahoy dito sa ibabaw. Gawas kog gibutang sa masitira kanamang lubi-lubi. Pero ang dito fruit bearing trees. Siya nag-design og dito sa unahan, no? Gikan dinhi kana ba kana. Mao ka nang gingadlan nga Temple of Marduk. Abi ninyo unsa kadaghan ang bulawan nga naa dinha? 18 tons of gold. Unsa man ang 18 tons? Ang usa ka tan 1,000 kilograms. Sa ato pa kung 18 tons nabutang siya og 180,000 kilos of gold. Ang ilaha nga Dios nga gibutang dinha made of gold. Ang iyang lingkuranan made of gold. Ang mga furnitures dinha sa tubangan made of gold. Mao na nga dato kayo siya nga gingharian. Mao ni ang gidesign ni Hari Nabucodonosor ang Hanging Gardens of Babylon nga nabutang kana siya one of the 7 wonders in the world. Kana mao na ang Hanging Gardens diya nga nagabunga kana tanan nga mga tanom dinha gabunga. Karon kini nga maong sinulat kini nga hieroglyphics. Akkadian nga pagkasulat. Naghisgot kini siya hinaot nga kini mulungtad sa walay katapusan. Dili unta mapulihan ang Babylonia. Pero unsaon taman ang tagna nag-ingon nga ang ulong bulawan ang diri pilak silver. Sa ato pa daugon siya sa silver. Ang silver daugon pud siya sa bronze. Ang bronze pildihon pud siya sa puthaw. Ang puthaw pildihon mabungkag siya nga gingharian. So dili sila mulungtad gyud sa walay katapusan. Naay mga rise and fall of kingdoms. Mao ni nga mihari ang Babylonia sulod sa 66 ka tuig. Karon miingon si Daniel, apan Senyor Hari, naay mosunod kanimo nga motindog usa ka gingharian nga labing ubos ra. Ikaw mao ang ulong bulawan, ang mosunod nimo Medo ug Persia. Unsa man ang Medo Persia? Ang Persia mao na karon ang Iran. Ato makita na karon. Karon gitagna na daan sa Biblia sa sinulat ni Isaias kung giunsa pagbuntog aron masakop ang Medo Persia ang Babylonia. 150 ka tuig sa wala pa kini mahitabo. Wala pa na tao si King Cyrus. Gitagna na daan ni Isaias nga ang Babylonia pildihon siya sa Medo ug Persia. Ug tinuod kana natuman ang tagna sa gisulat sa Biblia. Kay kini nga mga sinulat tinuod. Kung ang Biblia nag-ingon nga matapos ang kalibutan, unya sa hunahuna sa tao dili matapos ang kalibutan. Mo prevail ang gisulti sa Biblia kay mao ni ang tagna nga gikan sa pulong sa Dios. Mao na nga kinahanglan ta nga mangandam. Mao ni ang giingon ni Isaiah sa iyang tagna. Mao kini ang giingon ni Hioba nga iyang dinihog nga si Siro kansang tuong kamot gikuptan ko aron sa pagsakop sa mga nasod sa iyang atubangan. So, wala pa matao si Siro, si King Cyrus, gitagna na dan nga siya ang mupildi sa Babylonia o gatuman ka na. Ato lang ang laktawan. Kano sa gipildi? October 13, 539 BC. Asa na ako nigikutlo? Bisan inyong tanawon ang Encyclopedia Britannica. Bisan inyong tanawon din sa internet, kanusa na pildi ang Babylonia sa iya nga paghari. Niining tuiga 539 BC. Unsa man ang nahitabo niya? Ang anak ni Haring Nabonidus, Nebuchadnezzar, Nabonidus, dayon si Belshazzar, bali apo. Ang apo. Sa dinha nga ang apo, gibilin sa gingharian, naghimo man siya party. Ang mga kupa nga iyaha sa simbahan, iyahang gidala kay made of gold man. Hindi siya magparty ta. Pagparty ro nila, hala, paggawas og pagkaon, paggawas og ilimnon, nangahubog na ang mga tao. Tanan mga tao, bisan pa mga sundalo, bisan pa mga
naara sa balay, gitagaan og pagkaon, kaya abunda pa kayo sila pagkaon. Apan, unsay nahitabo? Gumawa bitaw ang usa ka kamot, putol nga kamot. Unya nagsulat sa bungbong. Nalisang ang hari, pagtanaw niya, di man siya kabasa. Siya, basahan ko ninyo, basahan ninyo. Ang nasulat, di Senyor Hari, dili may kabasa. Kinsa man na makatabang nini, unsay but pasabot yan na. Yung si Daniel, nakatabang to sa imuha nga lulo. Naaman siya, tiguang na noon karon. Siya ipatawag. Gidpaduol dito si Daniel, niya gibasa. Naguol si Daniel. Yung siya, unsa may buot pasabot yan na. Ang gibasa ni Daniel, mauni. Mini, tikel, uparsin. Yung siya, unsa may buot pasabot yan na. Yung siya, mauni ang meaning. Mini, giihap sa Diyos ang imong gingharian o gitapos na kini. Uy, unya, unsa pa gyud? Tikel. Ikaw ginatimbang dinha sa timbangan ug nakita nga kulangan. Sa murag tikasan, no? Sa ato pa ang iyang hustisya nga ginapadangat sa iyang mga katawan dili mao. Peres, ang imong gingharian gibahin na o gihatag sa mga Midyanhon o Persyanhon. Dugay-dugay pagkatapos si Daniel yan nagsulti, umabot bitaw ang mga sundalo, misulod sa iyahang gihimuan nga asa siya nagparty, unya didto siya gidakop ang maong hari. Gidakop siya. Kay tungod ni anang higayuna natuman ang maong tagna nga ang gingharian ihatag sa Midyanhon o Persyanhon. Kundi natuman ang gisulti ni Daniel, ulo nga bulawan, dayon musunod ang Medes o Persia. Sanad. Kining Cyrus cylinder, gamay na Cyrus cylinder, inana ra kadako. Naa din na gisulat kini hieroglyphics ang pagkasulat niya na. Tulo na kalingwahe ang nasulat din na. Akkadian, iyaha sa Persian, o iyaha sa Greek. Nasulat din kung giunsa niya pagbuntog ang Babylonia. Unya, kining Medes ug Persia, nihari sila sa tibok kalibutan sulod sa 208 years. Mas taas, 66 years naman to ang Babylonia. Tanawa ang iyang gingharian. Maori sa una ang Babylonia, kana. Pero ang Medes ug Persia, mauna na siya. Nasakop na niya diri ang Iran, ang Iraq, ang Syria, dala niya diri ang Turkey, paabot na diri lapit sa Egypt. Iyahan na nga nasakop. Dako na, yung gingharian. Karon, dili man pud sila magpabilin nga maghari sa tibok kalibutan. Miingon dahil si Daniel, Senyor Hari, napay ikatulo. Samtang siya nakikistory ni Hari Nabucodonosor. Ingon siya, ang may lain nga ikatulong gingharian nga tumbaga o bronze nga magabuot sa tibok nga yuta. Unya ginganlan ra bagid na dinha sa libro sa Daniel ug ang iyang leader mao si Alexander the Great. Karon si Alexander the Great batan-on pa siya. At the age of 33, iyahan na nakangkir ang tibok kalibutan. Ingon pa diri ang Historical Library ni Arian, Book 17, Chapter 12, na nakumbinser ako nga walay nasod, syudad o mga tao diin wala maabot ang iyang ngalan. Nakaabot ba sa Pilipinas si Alexander the Great? Wala. Pero ang pagtulunan nila, nakaabot ba? Okay. Saon sa nga pamagi nga nakaabot niya? Kinsa sa inyo ang nakaadto sa Temple of Leah? Nakakita mo niya ng Temple of Leah. Bisan sa YouTube ba? Ang kanang atubangan sa Temple of Leah, iyaha ka na nga prescription o design sa mga Greeks. Ginganlan ka nag-Parthenons. Nagipadayon sa mga Romans. Ang mga father of engineering, Greeks. Father of mathematics, Greek. Father of medicine, Greek. Father of philosophy, Greek. Tanan nato nga magipangtun-an sa ato nga mga eskwelahan ang origin Greek. Mauna nga nakaingon si Arian nga nakumbinser ako nga walay nasod syudad o mga tao diin wala maabot ang iyang ngalan. Bisan sa atong kapanahonan karon gatuon gihapon kita. Sabi ninyo, bisan gani sa father of medicine, ginganlan ka na siya og si Hippocrates. Kinsa ang mga bantugan kay nga mga philosophers? Plato, Socrates, Aristotle, Greeks na sila.
Sa ato pa nakaabot sa atong kapanahonan gihapon ang mga pagtulunan nga gikan sa Greece. Karon nagpadayon. Ang Grisya sa dinha nga misaka sila sa paggahom sa gubat sa Gaugamela or Arbila napildi ang Medo-Persia niadtong 331 BC. Ang moderno niya karon nga ngalan mao no Howler or Iraq. Erbil Iraq o Howler Iraq. So naagi ka na siya sa records history. Mihari ang Greece og 163 years gikan sa hawak ug paa nga tumbaga o bronze. Muna. Tanawa iyang gingharian no nga iyang nasakupan. Karon ang Grecian Empire gibahin sa upat ka mga gingharian kanang mga general ni Alexander the Great. Sa dinha nga namatay si Alexander the Great. Ang Egypt giharian ni Ptolemy. Ang gikan din ni dapit sa Syria, katunga diri dapit sa Turkey, paingon ngadto sa India, giharian kana ni Seleucus. Og ang katunga sa Syria sa Turkey, paingon ngadto sa Macedonia, giharian ni Lysimachus. Unya ang Athens, paingon nga ni sa ibabaw sa Greece, giharian ni Cassander. So kanang upat niya ka mga general, Cassander, Lysimachus, Ptolemy og si Seleucus. Mao na sila ang naghawid sa gingharian na nga gisimbolohan ni ini nga bronze. 163 ang ilang paghari. Karon, ang kini nga record ni Daniel nagpadayon nga inig sunod sa ikatulod hapay ikaupat. Og ang ikaupat nga gingharian mulig-on sama sa puthaw. Sanglit ang puthaw magadugmok ug makadaog sa tanang mga butang. Ug sama sa puthaw ang mapigsat niining tanan. Kini nga gingharian magabungkag ug magadugmok. Sa atong panahon karon, niata nabilong sa gingalag Iron Age. Naamoy sundang sa inyong balay? Unsa nga metal? Puthaw. Ano? Ang mga motor nato, unsa man na siya? Silver, gold, bronze o puthaw? Puthaw. Ang atong mga sakyanan sa kadalanan, mga bases? Puthaw. Atong mga eroplano? Puthaw. We belong to the Iron Age. Mao ni ang ikaupat nga mulig-on sama sa puthaw. Pero ang gisulti pa diri magapigsat niining tanan. Sa ato pa mapildi kay mas ligon ang puthaw. Mao na ang atong mga armas puthaw, tangke digira puthaw, mga barko puthaw nga panggubat, aircraft carrier puthaw. We belong to this age. Mao na ang kabahin sa tagna ni Daniel nga hangtod karon niya ang katumanan sa atong kapanahonan. Sa gubat sa Pidna napildi ang Grisya diadtong 168 BC. Ang moderno nga ngalan gingalag Pidna Colindros, Greece. Nakabati mo Greece? Oh, mao na siya. Karon napildi ang Rome na naghari. Tanawa ang paghari sa Rome 644 years. Tanawa unsa kalapad ang iha nga teritoryo. Kini intra pa na niya. Hangtod dito sa India. Naa diri ang gingalag cradle of civilization. Dinha gikan ang mga tao nga gibaid sa mga edukasyon. Dinha nagsugod dapita. Karon, ni anang higayuna sa paghari sa imperyo sa Roma, dinha na tao si Ginoong Hesus. Dinha siya gidakop. Dinha siya gilansang. Dinha usab siya nabanhaw. Sa panahon sa Roman Empire. Kay kinsa gani ito nga gobernador ang siya gipatubang? Pilato, gobernador sa Roma. Nataw siya og namatay ilalom sa pagdumala sa Romanhon nga gingharian. Mao na si Ginoong Hesus nga ang tuyo og tima sa atanan nato ang gipanghisgutan karon. Karon, bersikulo 41. Og sanglit imong nakita nga ang tantiil ug mga tudlo sa tiil nga may bahin nga yutang kulonon ug magkukulon ug may bahin nga puthaw kini nahimo nga gingharian nga binahin-bahin. Pareho ba sa tudlo sa tiil ba? Nga bahin-bahin. Apan niya na nini ang kalig-on sa puthaw? So nayo man nga gingharian nga lig-on? Sanglit
sa imong nakita ang putaw gisakot man sa yanang sa yuta nga kulonon. Sa ato pa ang yuta nga kulonon dili kay siya sama kaligon sa putaw. So naiging harian nga huyang, naiging harian nga ligon. Pariharon niya na ang Russia ug ang Ukraine. Ingon ang Russia ligon kay iyang mapildi pero wala nagdahuma nga ang Ukraine pud ay ligon pud ay. Sukol pud ang Ukraine. Mao na ang nahitabo nga kabahin sa tagna nga gisulti sa Biblia nga ang mga gingharian mahimo siya nga binahin-bahin. Okay. Karon sama niya ng tudlo sa itiin. Ang pagkabahin-bahin sa gingharian gikan sa imperyo sa Roma, nabahin lang siya kay tungod ang mga anak gusto man mokuha og mga iyang teritoryo ba. Ako adi pa. Ang anak nila, naapod sila mga tulo ka anak, ako ang bahin pa, ako bahin. Mao na nga bulag-bulag, nahimo nga napulo ka mga giharian dina sa Europa. Unya hangtod ka na sa tong panahon karon, gikan sa 476 AD, ang ato nga tuig karon, unsa taong tuiga? 2024 AD na. Unsay bot pasabot yan ng AD? Sa Latin ka na gingalag Anno Domini. Ang uban niya na mohubad after death kuno ni Jesus. Pero sa tinud-anay ang AD nga Anno Domini bot pasabot niya na in the year of our Lord. Sa tuig sa diin si Ginoong Hesus na tao ug nagkinabuhi uban kanato. Karon niya ang mga napulo ka mga gingharian nga nabulag-bulag. Anglo-Saxon, Franks, Alemanni, Lombards, Ostrogoths, Heruli, Burgundians, Suevi, Visigoths ug Vandals. Kana ang mga karaan nila nga ngalan. Pero atong tan-awon ilang moderno nga ngalan. Niya. Ang Alemanni mao na siya ang Germans or Germany. Ang Burgundians mao na siya ang Swiss o Switzerland. Ang Franks mao kana siya ang French, mao karon ang France. Ang Lombards mao ang Italians, ang nasod Italy. Saxon mao kana siya ang English or England. Ang Suevi mao kana siya ang Portuguese or Portugal. Ang Visigoths mao kana ang Spanish or mao kana ang Spain. Ang kining Heruli, Vandals ug Ostrogoths, mga barbaric tribe kini nga gipapas na dina sa naong sayuta kay gitagna na usab kana ni Daniel kay tungod sa ilahang pagka walay puangod nga tawo. Unsa man nilang ginhimo sa tawo sa una? Kung naa sila'y sulungon, unya madala nila nga bihag, sa wala pa siguro na gihimo siguro ang mga litson-litson nga tibuok ba nga litsonon? Manok, litsonon, di ba? Imong kuhag balhibo, kuha ni mo kuhan kanang tinai, niya tuhugon nimo. Ana, niya ikuha nimo sa kalayo. Ang ilaha sa una, tao nga buhi. Dili ingon nga aron nga lutuon. Ilahang hinay-hinayon og patay. Tusukon diri, ipagawas diri. Inya kay di man kapatay. Hinay-hinay ang pagkapatay nimo. Ang dugo nimo gagawas imong baba, gagawas diri. Inya mga tawa na sila. Be, pustaanay din. Pila man imo ka oras nga kana siya buhi. Nga hangtod siya mamatay. Yung mga tawar na sila. Walay mga puangod nga mga tao. Usahay ang tao. Dili nila ingon nga patyon diretso, panitan nila. Ang tao ni panit ba? Murang nagpanit og saging. That's why wala pod malipay ang Ginoo. They were annihilated in the face of the earth. They were destroyed. Heruli, Vandals ug Ostrogoths. Wala na sila karon nga tribo. Okay. Karon kung tan-aw nato ni, balik ta diha. Kanang Vandals, kabahin niya niini, dinhi dapita mao ni ang Morocco. Mao ni diri ang Libya. Sa ato karon nga mapa ba? Karon kini mao ni si ang Portugal, mao ni ang Spain. Mao ni ang France, mao na diha ang England. Mao ni ang Germany, mao ni ang Switzerland. Ang Lombards, mao na ang nawala niya ang Heruli o Ostrogoths, nawala ang Lombards, mi-migrate dinhi og nahimo nga Italy. Karon atong tanawon. Naa ang Pilipinas wala. Tanawon ninyo ang mapa. Portugal, naman diri ang katong Heruli, katong nawala. Tanawa ninyo ang Italy. Mao ni ang Lombards, ang France, Germany, mao ni diri ang London, ang capital sa England. Mao ni diri ang dapita. Ang nasakop. Karon ang pangutana, naa diha ang Pilipinas wala. Balik ko na to. Wala? Naa wala? Asa man diha? Kinsay nakadiskubre sa Pilipinas?
Ha? Kinsa nga Philip? Kinsa nakadiscover sa Pilipinas? Magellan. Si Philip, King Philip of Spain, mao kana ang hari nga gipahinungod ang ngalan sa Pilipinas nga gingalag Philippines. Under sa ngalan ni King Philip II of Spain. Ha? Okay. Kinsa nakadiscover sa Pilipinas? Unsa iyang rasa? Wa na, ha? Iyang race ba? Unsa siya nga race? Kini. Spanish. Wa mo na minaw siya yung history. Portuguese. Miadto siya sa hari dito sa Portugal, mingon sa senior hari. Mo nabigar ko sa tibok kalibutan, akong libuton, akong magsakay ko sakayan. Unya, finansi ko, gastuhi ko. Ingon ang hari sa Portugal, nagdamgo ka? Way kwarta. Ayaw kong samuk-samuk ka. Kay gamay raman ang tanawa ko ng giharian ko do sa Portugal. Oh. No, Portugal kagamay sa iyang giharian. So gikan sa Portugal may biyahe si Magellan paingon dito sa Spain. Iyang giadto ang hari sa Spain. Nga sa senyor hari, gusto ko mo nang bigar sa tibok kalibutan, finansi ko. Yun sa may ako makuha, mo nagisultihan niya. Nga mo ni imong madawat senyor hari. Ingon ang hari, o sige, finansan ti ka. Padalaan ti og 5 ka barko. So gipadalan sa 5 ka barko. Pag nabigar niya hangtod nakabot diri sa Pilipinas, 3 na lang ka barko ang nabilin. Kay ang kadtong 2 ka barko niya didto pa lang sa Atlantic nagmutiny hangtod nga nawala. Oh, nawala. Ang usa miuli, ang usa nalunod. Karon, atong butangan og kanta. Para masayod ta. Ingon pa di sa kanta. On March 16, 1521, the Philippines was discovered by Magellan. They're sailing day and night across the big ocean until they saw the small Limasawa Island. Magellan landed in Limasawa at noon. The people met a very welcome on the shore. They didn't understand the speaking they had done because Castilla get a waray-waray man. Kasabot mo sila tayo waray-waray? When Magellan visited Cebu City, abutan si mo. Rahumabon met him very happy. Some people were baptized and built the Church of Christ. And that's the beginning of our Catholic life. Kinsay nagdala? Magellan. Padayon sa Sugilanon. When Magellan visited Mactan to Christianize them everyone, but Lapu-Lapu meet him on the shore. Kinsa man ning anong anhan mo mga puti? Di man ilang lugar. And drove Magellan to go back. Uli! Di yung lugar. Ayaw tamak-tamak nila eh. To go back home. When Magellan got so mad, kinsa man ito hanan ng bahag? Ngayon ang papauli. Order his men to come at sulungan na to. Mactan Island he could not grab, cause Lapu-Lapu is very hard. When the battle began at dawn, sayos kadlawon, bulos and spears versus gun and cannon. Ilaha, bulo lang og bangkaw. Hino napoy pana. Unya kontra og pusil og kanyon. But when Magellan was caught by his neck, he stumbled down and cried and cried. Oh, mother, mother, I am sick. Putol ng ulo niya, I am sick pag yun. Pero sa tinunanay, Magellan was caught by a poisonous arrow. Pagkatumba na niya, nakitaan siya sa mga tao ni Lapu-Lapu, giputol ang iyang ulo o gituhog. Gibabandira nila ang ulo ni Magellan.
Nahadlok ang iyang mga kauban kay siya raman ang pinaka kahibalo sa pagnabigar o warrior pod. Litira din sila atras ang mga tao ni Magellan. Unya mao to nga nabilin ang lawas ni Magellan. Unya gipatindog dinha ambot kung asa gipalubong sa mga Cebuano, gipatindog dinha ang monumento sa cross nga dinha dapit sa Santo Niño, dinha sa Cebu City Hall dapita ang cross nga giugbok dinha ni Magellan sa pag-Christianize sa Cebu. Mao na diha ang sugilanon niya ng Basilica del Santo Niño. Gipangayo kana sa asawa ni Raha Humabon. Unsa may iyong kasugtanan nga kanang handumanan nato, gitagaan siya og Santo Niño, which is the beginning of our Catholic life. Ha? So mao na sugilanon. Wa ta kahibalo kung unsay sinugdanan, pero mauna ang na-record sa history. Pero atong padayonon, balik ta. Ang katumanan sa gisulti ni Daniel ngadto kang Haring Nabucodonosor, natuman bisan pa ang pag-abot dinhi sa mga katsila. Nag-ingon pa hangtod sa 43, og sanglit imong nakita nga ang mga putaw gisaktan sa yanang sayutang kulunon. Sila musagol sa ilang kaugalingon uban sa kaliwatan sa mga katawhan. Apan sila dili magakatapot. Sa usaw gusasama sa putaw nga dili musagol sa yutang kulunon. Unsay but pasabot niya na ang ilang kaliwatan nga bagasagol. Ang kanang kaliwatan no, musagol sila sa ilang kaugalingon apan dili magakatapot. But pasabot niya na mag-intermarriage. Daghan ang mga Pilipino na minyo og Amerikano, pero ang Pilipinas wala gid nahimo nga State of America. 'Di ba? Ang reyna sa Inglaterra gipaminyo sa prinsipe sa Pransya. Pero hangtod karon naagihapon sila feud, na sila kagubot. Ang Ukraine gusto sakupon sa Russia, dili siya gusto ang Ukraine. Mao na nga hangtod sa tong kapanahonan karon, dili na musagol, dili na mubalik ang panahon nga usara ang hari, di na mubalik. Magsigi na lang gina og divide ang mga nasod, hangtod nga moabot ang hilabihan kagubot, hangtod ang pag-abot sa Ginoo. Mao gina siya mahitabo. Kini si Napoleon Bonaparte, mubo ra na siya nga tawo pero hambugiro. Higda siya sa iyang barko, ingon siya nga, bisan pag ang Ginoo mo pakigubat nako, di ka daog nako ba? Iyang gihagit ang Ginoo. Siya di kapildi. Dili kausab ang Ginoo sa ako ang mga plano. Pero sa dinha, sa gubat, sa Waterloo, Belgium na nakaroon iyang ngalan, napildi siya, kigipaulan man. Ang yuta humok, nagdala sila sa ilang mga artillery, ginatulod, ginabira sa uban ng mga tao sa pisik, kapoy, kulang o pagkaon, wa pa dyo'y tubig. Pero ting kapoy, pagkaugma, gubat. Unsa pa ba'y kusog, nga mahitabo? Napildi si Napoleon Bonaparte sa gubat sa Waterloo. Dayon, miuli siya, ingon dayon siya, pag-divide na sa Europe, kay napildi na siya, human sa iyang kapildihan dito sa Waterloo, miingon siya, ang Diyos nga labing gamhanan, mas labaw pa di ka nako. So kung unsang gisulti sa Ginoo, kung unsang gisulti sa balan kasulatan, matuman ug matuman ka na. Kita na hunahuna ta nga dili matapos ang kalibutan, pero matapos. Kaya nga naman, sama ba ingon ini? Ang uban sa inyo mga dalaga pa man, ang uban ulit tao. Kung panalitan kamo naamoy anak, unya ang inyong bata mo adto sa eskwelahan, unya kanunay lang bulihon ba? Iniglakaw sa bata, blakingan, yabag ka mata ka, niya ang balon kuhaon. Unya kung panalitan ikaw nga ginikanan ba, makakita ka nga kanunay anaon imong anak. Unya iniguli sa imong anak na mga black eye, na isamad, na iyong nana. Ang pangutana ko, malipay ba ka nga ikaw ginikanan? Iyo ka malipay. Basig inig makita siguro imong bata. May kung dili nimo kumot-kumuton ka. Ang Ginoo nagtan-aw siya sa affairs sa katawhan sa kalibutan. Siya grabe gyud ang pag-antos sa mga tao. Grabe kayong pag-antos ang gihatag sa yawa. Mingon ang Ginoo, tapuson na nako ni sakto na. Tama na. Palitan na. Dili na kinahanglan nga imong samuko na kung katawan. Mao na nga mo balik si Ginoong Hesus. Aron undangon tanan ang mga kadaot kag gihimo sa sala. Iyang undangon.
Mao na ang tinuod nga rason nganong kinahanglan nga matapos ang kalibutan aron nga dili na magantos ang iyang mga inanak. Okay. Karon, kaila mo nini? Kinsa man na? Mao kana si Hitler. Si Hitler wala mituo sa gisulti sa Biblia. Kaya ang Biblia nagisgot man nga ang Hudiyo mga tawo nga mga pinili sa Ginoo. Ing sa tan-aw nato. Asa ni mga pinili sa Ginoo? Karon, iyang gipangdakop ang mga Hudiyo nga wala man siya gihimo unta nga sayop ug iyang gipamatay. Ang uban gipanghubuan, gisulod sa usa ka building nga naa dinha ang tambutso sa sakyanan nga sige lag-andar, wala man nila ginadunggab. Gisuffocate lang nila og gas. Unya, human sa usa ka oras mga matay mga tao kay wa unsa may ginhawaon ni mga hangin. Sirado man kuhaon sa kanang bako og ilubong sa dakong gahong. Ang train nga nagadagan, ang tambutso sa train naa diha sa sulod sa iya nga carbox. Inigabot dito sa lugar, patay na ang mga tao. Ingon siya, asa mga pinili sa Ginoo. Naabay makapildi ka na ako, ingon ni Hitler. Why makapildi? Mao na tuod ang gihimo ni Hitler. Pero karon ang pangutana, asa naman si Hitler? Patay na si Hitler. Nawala ba ang mga Hudiyo? Wala mawalang Hudiyo. Nganong dili makapildi ang Russia sa Ukraine? Unsa ang rason? Kay tungod daghan ang Hudiyo sa Ukraine. Si Zelensky usa ka Jew. Mao na nga kinahanglan gyud nga ang Amerika mutabang gyud sa Ukraine, ang Israel mutabang gyud sa Ukraine. Pila karon ang kontra sa Israel? Gipalibutan ka ng nasod, ang Beirut, ang Lebanon, ang Syria, ang Iran. Napildi ba nila ang Israel? Kagamay sa Israel sa nasod, pero bisan karon unsay giingon ni Netanyahu, nakaagi nami sa pagpanglutos gikan sa Babylonia, gikan sa Medo Persia, gikan sa Greece, gikan sa Roma, bisan sa Egypt, karon pa mi mo atras. Dili mo atras ang Israel. Kay ngano gitagna na daan nga hangtod sa katapusan mahimo gid nga ulo ang Israel ug dili mahimo nga ikog. Mo ra gisulti sa balaan nga kasulatan. Karon kini kabalo mo kinsa nga simbol? Iya ka na sa communist. Ang Philippines sa una nagsangkiig kay tungod ang CCP-NPA kanunay naga-campaign. Pero ang Russia sa una ginganlan ka nag communist country pero karon nahimo siya nga democratic. Germany sa una communist country karon nahimo nga democratic. Kay nag-ingon ang Biblia sila dili magakatapot sa usag-usa. Gitukod ang European Union aron kuno managhiusa pero nag-ingon ang Daniel 2:43 apan sila dili magakatapot sa usag-usa sama sa puthaw nga dili musagol sa yutang kulonon. Mao bitaw ni ang Pilipinas, tanawa. Mianhi ang mga Espanyol. Ilalom ang Pilipinas sa pagdumala sa Espanyol 333 katuig. Naglingkod ra ba ang mga Pilipino og kanunay? Yes sir, yes ma'am. Nagsunod? Unsa may mikontra sa mga Espanyol, mga Guardia Civil? Kinsa sa inyo nakahibalo sa history? Migawas ang ginganlag KKK. Unsa man ang KKK? Ha? Kataas-taasan, kagalang-galangan, katipunan. Mo ng KKK. Dili gusto ang mga Pilipino nga ma-under sa mga Espanyol. Nakigubata, sulod sa 333 katuig. Bisan si Rizal, gipusil siya sa mga Guardia Civil dinha sa Lunita sa Bagong Bayan. Gipakiglaban niya ang ato nga independence. Miabot ang mga Amerikano, misukol na po ta, dili, kinahanglan nga independent ang Pilipinas. Miabot na po na mga Hapon, dili, sukol gihapon ta sa mga Hapon. Gisalbar ta sa mga Amerikano, hangtod gihatag ang independence sa Pilipinas. Mauna kay tungod, gitagna na daan nga sila dili magakatapot sa usag-usa. Abi ninyo sa tinuod, sa pag-abot sa mga Espanyol, ilalom ta sa 333 years, miabot ang mga Amerikano, miingon ng mga Spanish nga, dili ta kadaog sa Amerika. Ato na lang pangwartahon. Ingon dahil ng mga Espanyol, atong ibaligya ang Pilipinas. Abi niyo, pilay kantidad sa Pilipinas pagbaligya? $20 million. Niadtong 1898. Gipalit sa Amerika ang Pilipinas. Unta-unta, American citizen, unta tano. Pero wala na hitabo. Kaya nga naman, misukol ang mga panggobyerno sa Pilipinas. No! Dili mi Amerikano, Pilipino kami. Mao na nga, wala kita nahimo nga American citizen. Wala kita nahimo nga American state. Maayo pa ang Hawaii.
Giangkon sa Amerika ang Hawaii, nahimo nga ilang state. Unta American citizen unto to, no? Pero kay tungod misukol man kay ngano dili gusto magpagaong sa lain nga nasod. Pag-abot sa hapon, misukol na punta sa mga hapon. Mo na nga dili gyud magkakatapot. Ang sugilanon sa Babylonia human na. Sugilanon sa Medo Persia human na. Sugilanon sa Gresya human na. Sugilanon sa Roma human na. Niya natakaron sa nabahin nga mga nasod sa Europe. Unsa na lang kulang, sumala sa damgo nga nakita ni Daniel, sa atong hari, 2,500 ka mga tuig nga sugilanon, ang kulang na lang nagpaabot nining bato nga mo'y moigo nining maong larawan. Ug kanang bato, nag-ingon din na sa 44 ug 45. Sa 44 sa, og sa mga adlaw ni ana mga haria, ang Diyos sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag. Kinsay magtutukod dinhi? Ang Diyos. Karon, ni ang gahom ni ana mahabilin sa lain nga katawhan. Apan kini magadugmok og magaot-ot ni ining tanan nga mga gingharian og kini mulungtad sa walay katapusan. Gingharian na sa Dios. Sanglit ingon sa imong nakita nga gikan sa usa ka bukid gisapsap nga walay kamot. Ang usa ka bato nga kini nakadugmok sa puthaw, sa tumbaga, sa yutang kulunon, sa salapi ug sa bulawan. Ang dako nga Dios nagpahibalo sa hari sa mga butang mahitabo sa kaulahian. Mauna ni pud ang atong kapanahon kaulahian. Og ang damgo matuod og ang kahulugan ni ana dili kaduha-duhaan. Ang damgo ni Daniel nga gisulti tinuod. Mauna nga nabahin ang mga gingharian karon sa mga tudlo sa til, nabahin ang mga gingharian og dili na gyud kana siya mubalik pa mga mahiusa. Mauna lang na ang kulang. Ug kanang bato. Sumala sa unang Korinto 10:4 ug Isaiah 28:16. Ang bato nagrepresentar sa walay katapusan nga gingharian ni Kristo. Sa iyang pagbalik, gisimbolohan siya og bato. So ang pangutana sa patong pagsugod, matapos ba kaha ang kalibutan? Oo. Tas kinunsaon nato og hilak unya. Ginoo, ayaw sa tapusa. Kung moabot na gid ang pagtapos, tapos sa parehagod na. Moingon ang maestra, okay, last grading, 4th grading examination. Wala ka nakaandam. Pagkuha mo test, gamay ra mo na kuha. Sir, removal. Wa na. Napay tsansa. Pag-ingon nga, wa na. Pareha pag-take rin mo board exam. Mag-take kag board exam. Pag-ingon nga, ang board exam niya ng adlaw, Domingo ug Lunes. Domingo ug Lunes, pagka Martes, wa na. Kung wala ka nakahimo og take sa primerong adlaw, wa na. Drop yun ka, hagbong yun ka. Sama ingon niya na, pag-ingon sa Ginoo nga, niining higayon na matapos ang kalibutan, tapos, wa ta kay balo. Mao nang kinahanglan ta nga mangandam. Mao ni ang tuyo og tumong, anong kinahanglan i-share namo kaninyo mga pinalangga. Sabta ang tagna, kay nagpuyo na ta sa katapusan, sa kaulihang mga adlaw. Timani, unsay kulang na lang? Ang bato. Ang atong gipuy-an karon nga kalibutan, malisod nga mga panahon. Na ang gubat, na ang kagutom, na ang krimen, na ang bagyo, na ang earthquake. Dili nato masabtan. Pero niining tanan ang nagpaluyo niini, mao ang atong buhi nga Dios. Nga sumala pa sa panultihon, mituo ako nga siya mo balik aron sa paghukom sa buhi ug sa minatay. Mao nang nag-ingon nga dili malisang ang inyong kasing-kasing. Ingon pa ni Ginoong Hesus, tumuo ka mo sa Dios. Ako moadto sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Muanhi ako pag-usab og pagadad-on ko kamo uban gayod kanako aron nga kung asa ako atua usab kamo. Juan 14:1 ngadto sa 3. Ang pangutanan nining kagabion mga pinalangga mo ni. Gusto ka ba nga andaman ni Hesus og luna sa iyang gingharian? Kinsa gusto nga naay luna didto inikabot sa Ginoo? Naay lugar dito sa langit. Praise the Lord. Kung gusto ninyo nga makabaton kamog luna, sama ka nako, gusto po ko nga makabaton ko dito luna. Kinahanglan masayod ta kung unsay kabubuton sa atong amahan.
unsay kabubuton ni Ginoong Hesus. Ginoo, musunod ko ni ana. Aron makabaton ko og luna. Gusto ko makiguban kanimo kay gusto man day ka makiguban kanako. Ato nang iampo mga pinalangga. Kay kining tanan nga mga butang lumalabay lamang. Kita lumalabay ra. Mabut ang higayon. Ngayon nighukom niya sa kalibutan. Dili na unya kita makaplagan didto sa libro sa kamatayon. Kung dili ang atong ngalan masulat dito sa libro sa kinabuhi. Pagtawag, Juan, Ginoo ni ara ko Ginoo. Sulod sa himaya ang akong gianam. Pedro, Ginoo ni ara ko Ginoo. Maria, Ginoo ni ara ko Ginoo. Sulod sa akong himaya. Panulunda. So, panulunda ang mga butang, ang imong luna nga akong gitagana. Mao na mga pinalangga. Nga ang atong kanta, naghangyo ka nato. Kung mubalik siya, andam ka ba? Kung mubalik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Manindog tang tanong gatong kantahan itong closing song. Palahon karon adol na busa mangandam kita matagusang ang pulong sa Diyos pataling ko ganta kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtag. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawatan. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawatan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawatan. Ang saad niya, may ganting madawatan. Magampo kita. Amahan nga labing balaan niningkat ka sa gabion. Kami nagpasalamat o Diyos. Sa gayon nga imong gihatag ka namo na makahimo kami o Diyos sa pagpamauli. Human kami nakapamati sa imong mga pulong. Maingon man usab o Diyos, ang imong saad ka namo. Tabangi kami nga dili mahadlok nga matapos man kini ang kalibutan, pero tabangi kami nga maghimo sa pag-andam sa mong kagalingon sa dili pa ikaw mabalik, aron kung ikaw mipadayag na, aron sa paghukom sa buhi ug sa minatay, sa pagtawag nimo sa mga ngalan namo o Dios, makahimo kami pagtubag uban ang dakong kalipay. Panlangin niyo sa bang pagkaon nga i-serve karon nga naay kalipay sa mong taliwala, ug panlanginan nimo kini makatabog kahimsog sa panglawas pasaylo ang mong sala. Isalig na mo yung tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.
Mayong gabi sa tanan. Pwede kong kalingkod.